Karon kay tisur na kay ko. Budiskarte na pug kunimo. Hasta la vista, baby. May gani wala kang kita. Padayon sa plano. Kinsa ni? Dakuha jud yuta sa kong daddy oy. Ako mga yati oh, tambay-tambay lang. Hambuga ni niya oy. Siguro, hayahay kay akong mauyab. Apa jud geng-geng oh? Tay sa kinsa day ka? Walay lain, ako si Ethan Alexander, ang pinakagwapong batang vlogger. Vlogger day ka? Patay, nalpud si Tito oh. Samuk-samuk na po diba? Agoy! Naara day ka dire. Kinsa na siya? Aw, trabahante na mo. Mao ba? Unsay trabahante? Palihog kog hipos na ng mga lapok dabi. Pagtarong na tan ba? Ada pa sina, yagi mo gud ang pagkapas mo. Day, ay tuo ana. Uyuan ko ana. Gipahugas na plato ni Sibat. Ba no, putak-putak. Pagtarong ra, uli dito. Usahay kay maana man na. Uy, uli sa dito dong. Tu, hawa na ba kay manguyab pa kuan niyo? Manguyab na ni maho na mga kang adlaw. Oh, kahumot ani yo. Piskan pag simuto nimo. Kaligo na lang sa dito dong. Tu, uli sa dito ba? Asad sa sabok dire. Uli ganino kay ang hugason ni Kaging na. Jong! Jong! Patay. Jong! Patay. Nangita siyang ko junior nimo. Jong! Kanan tinguga. Suko na jud kay na ba? Unsa man ako nitan? Ambak na lang to para di ka makitan. Lapok maganitan. Asa ka manlok? Sa lapok o sa bunal? Tama ka tan. Sige, ambak na. Ay sabatan ha. Tora ni ambak yun. Yaks. Mao na kuyuan. Damak. Tan, naay mong tito Pidyong diha. Na, wadyo ko kita, Kol. Nga naman, Kol. Nakunta ko ihatag kwarta sa iya ba kay nagbinutan man god. Wadyo ko kita, Kol. Ang bilang, Kol, be. Akong yatag sa iya, ha. Oh, Salamat, Tari, Kol. Uy, kalibo. Tara, Jana. Nanatay pang date. Tara. Niya imong tito, di, ha. Pasagdil na siya. Naantoy man na mahimong halwan. Yati ka tan.